Thank you sa pagkamayo sa itong buhay nga Diyos. Hallelujah, hallelujah. Ganyan ang tanano, atong idumo ang atong gulo. Father, my King, the honor of everything. We are so grateful, my Lord, for this wonderful early afternoon, my King. But today, my Lord, open our eyes, open our heart, open our soul, and give us strength, my King. Have a power to receive your words today. Ginoo, that no one can stand your holy presence, my King. But right now, Ginoo, we ask the capacity to endure your word, the ability to understand your words. Because, my King, nothing else can compare, my Lord, your greatness, your love, your joy. Yes, truly you are great, my King. Truly you are great. So allow it today, my Lord. Allow it today, my King. To the greatness of your power and presence, my King. Amuahang mamadawat, Lord. Nga dili, Lord, mga tunaw ang abot ko ng unang Ginoo, Lord. Makabaton kami sa katapos, Ginoo, na masabtan na mo sa kimuhang minsay. Thank you, my Lord, and open our heart, minds, and soul, my King, Spirit, my Lord, with your love, joy, and peace in this very morning, my King. Salamat, Ginoo, sa grasya nimo. Salamat, Lord, sa imong pabor kanamo. We receive today your holy presence, my King, with your holy angels, my Lord, and with your holy people, my King. Thank you, my Lord, for the glory, honor, praise, and thanksgiving, my King. It belongs to you in Jesus' name. Amen. Amen. Okay, magapaglingkod tayo song. Hallelujah, hallelujah. Thank you sa usarapod kada kong pabor na makita sa mo karon. Today, song, fasten your seatbelt. Because today, the Lord will give us the meaning of one thing na iyang gihatag sa ta. The first words na iyang gihatag igsoon when He preached in Galilee. Ang pinakaunang pulong nga iyang isulti ngadto sa Galilea sa dihang misugod siya pagwali nga nag-ingon. Matthew chapter 4 verse 17. Nga nag-ingon siya, tanawag ini. For 17 igsoon na ingon siya din sa English igsoon na ingon siya, from that time Jesus began to preach His message. Meaning, this is the beginning of His message. Dapat dili mulihis, mulikay, o muhawa ana nga line sa iyang message. He said, sige ko niya, turn away from your sins because the kingdom of heaven is near. Di sa Bisaya, yung sa sukan kaniya to si Jesus, misugod pagwali nga nag-ingon, inusuli ang inyong mga sala kay hapit na maghari ang Diyos.
There is two things igsoon na dapat natong sabta. The words nga repent or repentance or repent. Then ang kadua igsoon is His kingdom. And the question karon, it is not our kingdom. Hello? Hello? Please. Ayaw nagsayahin. Ano man? I will never ever say a word na hindi sa pulong sa Ginoo. Ingon siya, repent. What is repent? To turn away from your sin. Repenting son, dili lang kanang nahinukmugan nimo na feel sorry ka. No. Dedalon ta mo nato. Para madawat nato kining ikaduha niyang promise nga iyang gingon nga iyang gingharian. Paminawa kining gingon ni Jesus. Dili ko maghimog ako ang meaning karon. But I will use the meaning of what Jesus said of His word. Luke chapter 14 verse 25. Sa dihang ang mga tinun-an na mati kang Kristo. Ug wala man sa siya lain nga giistoryahan aning pulunga kundili ang iyahang mga tinun-an. If we, kung kita nagtuo nga kita tinun-an ni Kristo o kita karon ana siyang gingarian o kita mo abot sa takna kung siya mo balik na, He will bring us into a new city, new world. Dili new world religion, but the new world nga giingon niya kana siyang like a bride nga gi-adorn siya nga musugat siya sa iyang pamanunon. You see na sa ingon niya dito sa Revelation chapter 21 yun siya. Munaog gikan sa langit ang balaang syudad. Sama sa pagpangandam sa usa ka babae kasnunon nga musugat sa iyang pamanunon. Dapat kita kadtong musugat sa pamanunon, babae man o lalaki, kita ang giingon nga bride ni Christ. The bride of Christ should be spotless. Kung saan na lang. Should be blameless. Should be no wrinkles. Saan siya? Walay mansa, walay hugaw, o walay pagkakunot sa tubangan sa Ginoo. How can we do that? Unsaon man ato na mahimo? And every day, hugaw ang atong punang-punang. And every moment, lahi ang musulod sa tunguna-una. Na ay chismis dito, na ay libang dito, na ay maritis marisol nga bagong version. Daghan kayo, bisag wa ka nagapil, kay nakapamati ka, ni sulod po sa imong ulo, apil na po ka. Mo chismis, raba po kagduga. Pariha ka. So, unsaon man ato, pag-abot ka ng words nga holy. Because if there is no holiness, walay kingdom ni Lord. Nothing. Revelation chapter 21 verse 27, no one can enter into the kingdom with wrongdoing. Kanang mga hugaw nga panguna-una, hugaw nga pinulungan, mga hugaw nga naa sa kinabuhi, dili na pasudlon, mutubang sa inahan, musukol sa ginikanan, dili na pasudlon, awayon ang asawa, awayon ang bana, yaw-yawang pag-ayo, igsuon karaang kinabuhi, ug dili na pwede sa ato. Then how can we do that? Unsaon man ato na pagkabot? First thing first, igsuon,
Humble yourself. Humble. Ipaubos ang atong progress. Ngano? Walay makakita sa iyang sala kung dili siya mapaubos sa iyang progress. Na, wala. Dili o dili ta kita sa atong sayo kung kita dili sa muhilom o mamati. Amen. Gamito na ito ni dagko na itong dunggan. Pag once ka na ay situation, ayaw gamita sa ibang baba. Unsay gamito? Dili ang baba. Kita ingsoon, we are so very, very known na baba dayon ang unang gamiton. Unsa man dapat ay ang gamiton. Iniigso. Think first. Huna-huna sa. Punong sa. Ayaw sa pagtikan. Ops, pag nagyaw-yaw ang asawa, ba na ayaw sa liho. Ay sa, relax lang. Because in every situation, there is always gina. In every situation, gina. Sa matang mga sitwasyon sa kinabuhi, doon na ginay solusyon. Amen? Sometimes, usahay lang, di ta kapaabot sa solusyon because gusto na itong buhaton. Itong gusto dayon. Gusto dayon. No. Ba't di nita karoning suat? Mas worse pa ang gingon ni Jesus Christ. Then, ako ni siya mabaron sa inyo because many people na dili sila kasabot. But glory to the King karon na aka, God will give you the meaning of this. Apan walay bisan sikinsa diya sa dakong panon sa mga tao nga nikuyog kang Jesus ug miatubang siya kanila og mingon. Mao ni siya. Ikaw karon ang higdanan. Iyo. Ingon siya dinhi. Kinsa kadtong moari kanako nga dili magdumot sa iyang amahan ug inahan, sa iyang asawa ug anak, ug mga igsoon, ingon man sa iyang kaugalingon, dili mahimong akong tinun-an. Ug kinsa kadtong dili mo pas-an sa iyang krus ug mosunod kanako, dili mahimong akong tinun-an. Kung usa ka ninyo maglaraw pagtungkod og turi, tun-an una niya kini ug iyang bana-banaon pila ang magasto aron masuta kung may igo ba siyang salapi nga ikapahuman niini. Kay kung dili kini niya buhaton, unya dili mahuman ang turi tapos niya ipahimutang ang patukuranan, biay-biayon unya siya sa tanang mga kita sa gisangputan. Og moingon sila, ining tawhana nagpatugad-tugad tukod og turi apan dili di ay makahuman niini. Kung ang usa ka hari may 10,000 ka sundalo, makigubat batok sa laing hari nga may 20,000 ka sundalo, iya unang tun-an og hukman kung makasukol ba siya sa maong hari. Kung dili siya makasukol, magpadala siya mensahero sa pagtagbo sa maong hari samtang atwapas sa layo aron makigsabot-sabot alang sa kalinaw. Sa samang pagkaagi, walay bisan kinsa kaninyo nga mahimong akong tinun-an, gawas kon iyang biyaan ang tanan nga anak. Claro. This is the meaning of repent. Kinsa katong gusto nga mo dawat, kinsa katong gusto nga mahisakop sa paghari sa Dios. Igsoon pagabot sa paghari sa Dios, igsoon bisag unsa pa na kanindot, bisang pagnaa, bisang pagkana, dili na maoy sukdanan atubangan sa Dios. No. No. Bisang pag-adlaw-adlaw ti kauban diri. Bisag tanan nga mga buluhaton naa ka, dili na mao ang sukdanan.
Ipon tagaan ka og instruction igsuon mo butlot ng imong simod dili gihapon na mao ito. Biyahe ang tanan nga naa kanimo. Unsa may angay na tungdumtan nga gikan sa atong ginikanan. Daghan. Kung ang imong ginikanan palahubog, dumtan nimo na. Hinumdumi igso ang pagdumot sa ginikanan nga ginaingon ni Jesus. Dili ang imong ginikanan ang dumtan kun dili ang anaa kanila. Hello. Kung ang imong ginikanan ibakira, dili makapugong sa kamot nga mupost sa Facebook dayon, doon ayaw magsundan. If ever, kung ikaw po dayon, post po dayon ka din, mabitang ginabandong mo na ko, kaya dili na batasan ka ng haritan. Then, kung dili ka mamati, imong gihigugma ang buhat sa imong ginikanan. Now, karon kung nagibugba sige yung inom, tungod kay gigugma nimo uban mo ganito, nakatagay ka hinog. Wa nimo gigugma ang imong bana. Inoon, imo siyang ituklod na madawat siya. And so, practically, akong ablihan ang tinuod na kahulugan. Dili na ko taguan sa imo kay kimahal kapag ayo sa Ginoo. The Lord never ever give you a false message. Ang Ginoo, dili siya, mutabon siya because gusto niya na ikaw maablihan ni ini kay gusto niya uban niya. Sometimes igsoon kita magod hadlok ta mabala ng atong sana. Murag ako sa una ko. Hadlok ko. Yang murag ikaw po karo makita ka sa magagan sa tabo. For what nga tao hadlukan? Man will never ever judge man. But the Son of Man will judge us. Ito lang siya. Jesus. Naigsoon. Tasig na ko sa iyo. Walay tao nga di masayo. Masayot ka. Hintay mo ito galing yun. Kira mo. Padayon ka. Don't judge yourself. Ayaw i-judge yourself. When you judge yourself, imong ibutang ang imong self karong sulod sa kaban, dili na ka magawas kay tungod sa imong kaulaw. Tungod sa imong kaulaw, nakita mo yung ko ni Pastor. Ni Pastor, always ang magpa-remind. That is his work. That is his job to remind you. Pag mamatay na si Pastor, wala na yung remind sa inyo. Kung dili pa ka mamatay, the Lord will send again a messenger to remind yung una nakakalap. Karon gihatag niya din. Kung dili nimo dumtan ang imong bana imong Jesus, dili ka na ko mahimo naman. Now, ang pinakabugat, kung di nimo dumtan ang imong anak, taas daw ang kamot sa dunay anak. Kung dili nimo na masabtan rin suon, muhawa siya kadayon, mugawas siya kadayon, ano man, madumtan ang imong anak. So, ang bata nimo, dili na always nimo uban, labaw na sa eskwelahan na, lahi-lahi na nang magkatunan. Lahi-lahi na. Din karon pag dili nimo na itulid ang imong anak sa nakita nimo mali nga pinulungan, pinuhatan, reaksyon kanang mata nga musulirat dayon. Ako dyan lang lugiton. Isa man ang mata niya musulirat dayon, itudlo na ako lang lugiton. Dili na mao. Wala ta nagtudlo og inangaimen o wala yun nagdasig ang Ginoo sa ato nga pasagda nato na kay obligasyon nato na. Hey, isa na ang ipadugtang kung nagdumat ka sa usa ka butang igsoon, bisan sa pagtanaw wala niya dili ka ganan tinuod. Din karon di nimo disiplinaw na imong anak. Sorong ang love na nimo. Kanangga mo gud na ko anak ko store, di na ko kaya mo gud. So,
So, tinuod nga pinangga ni mong anak, dili mo siya kayang pasagdan na magbuhat ng binuang. Amen? Dili makapatay ang pagdisiplina sa bata. Hinuon, mahimo kang proud doon. Imong anak, isa pa lang ka istorya, nahimo na ang imong. I'm so proud, liwat na sa ako. Ang pagliwat sa imo, ano, matinumanon ka sa una, lamat na sa Ginoo karon nga nakabalutas Ginoo. Amen? Parang bata na ito ng hari. Ikatuloy, sa andumtan. Kaya na anak ron, imong asawa o imong bana. Unsa pa, imong balay. Dagantog na dunggan, nakita nga sometimes dili mabiyaan ang balay. Unsa rin naa sa imong balay? Ang dagat kagulawan pamahin pod. Sa inaan ang balay. Kung kawato ng balay, di lagi na makawat. Pasano na nila, di na mapansan. Kung ginamduman ni mo yung kung anak ka sa haring, tanan nga properties, pamantayan ang sa haring. Because ang tanan nga naani mo obligasyon sa haring. Kung ang imong anak na sa imong poder, dili nimo na matanaw ang iyang panginahanglan o pagtanaw nimo. Nga nanginahanglan siya, wala na dagang istorya. Muhimo na. If ever ang imong anak wala na sa balay, feel na niya nga kaya niya, ayaw na siya pugni. Nga naman, ikaw po yung pugong na mahimo siya responsible sa iyo. Ang tuloy, so, dapat ka ni pagtungtong 18, ikaw ka nas balay. Doang naman na. Kung itao nga na siya ang kuwan. Makasabot siya. Kaya naman, if ever nga, bisan o 18 na, baby lang yapon, baby. Butangan mo nagpasipaya, baby ka na. Oh, dili na siya baby. Ayaw siya baby ha. Dako na kayo siya. Let him be. Do the things nga makamatured sa iya. Because kung mabot ng tag na, mamatay na ka, igulan na ka, baby. Hantod na lang nga baby lang yapon. Hindi na dapat. Kapag na itong atak na, kamo na po ang baby, siya na po ang watiman. Di karon hantod tigulang baby yapon imong tawag. Sa asawa na dapat ang baby. O sa bana, dapat sa ilahan ng duha, maglungtad. Maula pong tawag o baby sa inyong asawa. Uy, mga bana, magpakaulaw, baby ninyo na inyong asawa. Ako explain sa inyo, nga baby ninyo na. Ba't ba ka nga ang asawa gikan sa dusok sa bana? Baby na ni mo! Unsa mo gawa sa imo, baby na ni mo! Mo na nga palanggaan ng imong asawa, baby na ni mo. Ayaw na siya, nasa biya sa Diyos ang asawa. Panalangin nga gikan sa Diyos na ikaw po din na asawa, ayaw po nung pakyut-kyut sobra. Kailangan po kahit po. So karon, immature ta. Kaya nga naman, ginapabiyaan ang karaan na itong nga sa ato. Kaya gingnan kita, repent. Kaya naagiandam nga the best of the best. Ang kingdom ni Lord. Unsa pa? Ingon man gani, ang pinaka-worst niya, atong. If you love yourself so much, you are not worthy to be a servant. Ingon na ba din ta? Love yourself. If you don't love yourself, hate yourself. You know, ka nag-love sa yourself, hate what you have on yourself. Dumti na, ka napabut-buot yan. I love myself.
Kung love na to ang self-discipline yourself. Ako na katiyan, discipline na to. Ito naman ginibrat ko ba? Ang isusan. Panggaman na ito ni. Naman na ito ni. Amen? Walang pa, pagkawan mo dito. Ako na katiyan. Sige, pabalin sa inyo, haligi mo palang pa. Anyway, so on. It depends sa ato. Kini nga itong kaugalingon ni Son, it should be take care na ito. Ato ang responsible. Ngayon kayo mga asawa na yan, ito ako na lang. Walang naman ako na akong asawa. Unang i-jogging na ako na siya. Ano may siya, dili na ko, dili, uban ta dito. Kaya pakuto nito ka lubla. Walang ikagtihan. I love you so much. Diba? Na bro, kung sabi mo, buhato na bro. Jogging. But Ikson, kung dili na ito masabtan, Ikson, ka na bitaw, pagsabot bitaw, nga naay willingness. Lisod kaayo ang pagsabot, nga walay willingness, sabtan lagi, pero mungkot. Pag wala ng willingness sa atong heart, wala ng humbleness sa atong heart, nga biyaan o dumta ng tanan, hindi yan sa na muamit lagi, bro. Pero, na-chance nga mo tago yun. Ako na kayo tao, tago. So, salamat sa kita o gigumpan niya yung covering ko nito lagi yung balik yun. Uban na yung ginikanan, uban kang Christian, uban ka na ito kanan. Don't hate yourself. Love yourself. Bring yourself to the Lord. Palapati ang ginawa. Talay mo kung galingon. Wala eh. Ang gino'y so dili, ginatanaw ka ng imuhang mga buhat niya, dili maayo. Hate na niya, pero gilove ka niya. O bitanan, tungkol kay love ka niya, always ka, o latahod sa iyaha. E gano'n mag-ikukma ka niya palay. E kung dili, ang pulong sa Ginoo ang makorek sa to, kinsa pa may lain. Hindi rin magita magpalabaw, labaw na silingan na to, dili gusto mamadato pa. Tingnan! Kapag mo angat na kagamay, naana dahi. Dingig na dahi yun, unsa kayo na, di ba? Una na silingan, una na ang tao, o ka na siya, angay na itong dumita, ka na batasana, angay na ito ng mulaot. Diba, inaanak ko ito sa mga. Amen. Madlok lang mo ingon og amen. Na sa to May danggani. Remember na ko sa akong kagalingan sa Jutay nga testimony. When first time ginako na pagtrabaho. Grabe mo ng blessing ni Lord. Sa tanan na akong bus, walay naka-tap sa kuha sa blessing ni Lord. Pag sampa na mo, di same mga salary. After 14 days na pagsampa na ako, ning times 4 ang akong salary. Then, ingon din tumakauban ako, katupunan ako. Ay, sus, boy! Boy may tawag sa ako. Kaya kinig, miss boy lagi ko. Kanang, alalay sa tanan. Boy! Alam mo, boy, batang giniman. Ala bili ka rin ng sasakyan Pakita ko sa yung sasakyan ko Ang pulang-pula. Sus! Ang sarap sakyan niya. Grabe tayo, parang ano. Nala ba kayo gaglilan? Wala pa, nasa gilid ng bahay ko Ignagasgasan na ang kahit. Alay, mabaril ko sila. Dito ko nakakita yung soon. Kung ma-remember na ko ako mo yun, kung gusto ka nga mo palit or makabaton og kamatis o mo palit og kamatis bago na magpalit una o basket na sudlan sa iyong kamatis. Before ka makadawat anang kingdom nga giamdam ni Lord na first na requirement, repent. Amen? Prepare, please prepare yourself. Nga naman igsoon, if you love yourself, muna yung buhaton. Mauna siya. Iba ko pang isgutan ng tanan, dili madlawing. Pastor GP, mulit ka Tago, dako king tao, tago. Ngadlok sa payat na tao. Ano man, maulag ito itong karaan. Uy, tago din pa na. Dirtichi na, pagabuto na mo. Ano. Okay, wala sa titik. Gamay-gamay, may dali, kaya niya makahupo. Tapos nanay Andrea. Tinoon mo na, sa amo kinabuhi sa una. Amo nang mahilumduman o makinatawanay na sila.
kung makahisgot na today sa una. O anong kita ng today? Pagsimba, pinahit mo din. So, magaling. Kulot isa, mas kulot din ni isa. Samot. O mga tulid na magbuhubay, kasi iso na. Iyaw, hindi. Sumana yung song nga, kung tanaw ako na, stiwi na sa mga siya, higib ko makasimba, pastor, inaya ko mama, di ko nga sa ginawa yung mama. Simba na siya. Amen? Sa ito kinabuhi, doon na tayo tagsa karason nga gahi kayo na itong buhian. Amen? Mga si Brad, bumbalin yung mama, mo simba yung siya sa doon. Amen? Ay, palakpak ka na para sa mga. Uy, namdaman na to. Ang ibabago sa Ginoo sa atong ginikanan, igugmaw ng mahalo ng Espiritu, kinato sila. O ginaisugo sa Ginoo. Now, kung wala na sa ato igsoon, ipadumtan lang ato ang dili pagtawag sa Ginoo. Dumtan. Part na siya sa mga karaan na itong batasan. But, part. So, sa may angay po ato igsoon, kung nagtinguha ka, we need to discipline ourselves. Discipline igsoon, daghang klase ang discipline. Dunay disiplina nga pinagis pulong. Apan dunay disiplina nga kinasigkasig na disiplina. Ganuman, ikinahanglan nato. May pulong na mas kuyaw pa sa bunal. Ako igsoon, but man na silang tuwa. Gamay ang pulong, daghan ang bunal. So, ang kamot daw sa nakaagi anak na disiplina sa ginikanan. Taas. Gamay ang pulong, daghan kay bunal. Bunal pa yun nga walay luoy-luoy. Handa! Huwag agig sipa, no? Huwag agig o kining pagsipa si mo na balintong kagkaw pa. Wala pa? Huwag mo kagila, huwag mo kita no, ibunalan mo ang kahoy nga sa makadako sa imong paa pagkauman. Gialsad, gilabay, katisting mo na. Bunalan o hus sa sprayer, kasi nakailaw ang sprayer. Katong hus, bitaw ng yelo. Nanapay bakil sa tumoy. Kali ko ato so. Kali ko ato. Then, sa diha nga, abot na sa point nga, abot na yung ko, 18. Di man yung ko mo sokol sa mong ginikanan. Hilak ra. Makatubag kay, mutubag ka, magdaghan man ang punal. Ilam na lang yun. Pero igsoon, di na ko sila mapasol. Nga naman, panunod ko nila sa ilang ginikanan. Wala pa na ikaw karon, mubunal man ka sa imong anak na wala explanation punong nanak. Kung mupitik ka sa imong anak, explanation ka nung ibunalan. O nagkulang sa akong ginikanan. Karon mga bata, kaya di naman mabunalan, daghanag pinulungan kaysa mama. Uy, kaloy ninyo rin yung anak. Ipabiyaan sa tuwa sa Ginoo. Amen? Pabiyaan. Na ikaw karon nakadungog ka sa mensahe sa Diyos. Ganingon gid siya nga kung nagtinguha ka, na mahimo kang tinulan sa Ginoo. Nagtinguha ka, nga katong giingon niya sa pagsugod niya, nga moabot ang iyang ginharian. First requirements is ang kian ni igsoon, nilista niya. Ang kian ni igsoon, number 1 igsoon is understand. Bisa kung saan mong tagyaw-yaw, bisa kung saan tagkasaba, bisa kung saan tagkulata, kung dining kita mo, at least atong huna-huna ngano yun mo, nothing will happen. Walay mahitabo. Bisan pagkulatahong kadaw-adaw sa imong inahan nga si Auntie Nining. Kung pagkulatahong ka niya daw-adaw ka na.
walay matching. Ya karon mangulatan man na siya karon ako na ra kinai magbangan tapado. Ako pa na niya karon. Wala taho niya na ko. Di na gyud na. Pero bulahan kayo kadtong namati sa pulong sa Dios kay kanang matago sa di na angay kulakahon. Di na angay kasab-ang kay nga naman puno na sa pulong. Muna, first thing first, understand. Para ba ko ito bagunon yung pagkutanan ni Pastora J. Understand. Ablini, open your mind. Why? Number 2 igsoon is do it. Buhata. Agingon. Pagingon din ni tahor. Pagingon din ni dumti. Hawa sa mga kinabuhi. Dumti na siya. And number 3 igsoon. If you do the 2, aniha ang pabor o panalangin sa Dios. Iman iigsoon ang prinsipyo sa Ginoo kung naa kay itanong. Unsay sunod? Naadyo kay anihon kamot. Today igsoon, ang Diyos nagpa-remind sa tuwa nga kung gusto ta nga makaadto gid siya, kung gusto ta mo puyo. Ang susi igsoon is mao ang pag-usab sa atong kaugalingon. Ayaw tanawon mo man sige o pangpila nimo. Ako nimo sabon. Walay nang hila na tuwa sa baba. Naagit siya always sa ubos. Kung siya nasa taas, dapat kasigon ka niya. Ibangon tabangan, pero kung kautod ka, yahan ka siya sa ubos. Always remember this. Ang crab igsoon, mentality. Pagdo na nakisaka, sa iyang buhaton, hilaon na yan. Nakita karon ni igsoon na namati ang kulungan ni igsoon. Himanin. Stop na pagtanaw. Taman sa makita. Tinguha ang duyo sa imong mas labaw paningin. Kita naman imong panalangin sa Dios. Kita na imong tanan ang pabor sa kadunggan na nimo ang dasig sa Ginoo. Kadunggan na nimo pamaad. Sa may angay nimo buhat. Go beyond. Hindi na lang ka maminaw. Kung hindi mo na yung tumanan. O gini akong warning. Ayaw pag-ingon. Na simple na kinabuhi sa Diyos. Ili basta-basta muli. Basta ang yawa sa imo. Pag nakabutang siya o ground sa igsoon, pag nakabutang siya igsoon o kung sa imo, never ever na siya muliton. Timani hadyo ka sa fighting time always. Fight your ground. You know win na. Stand because you are already. Tungod ang atong hari umanan. Sponsor. Ay manliba, hindi lang. Ay toki. Yan minun, kuyawan. Inuod lang. Kuyaw kita. So karon igsoon, idasig tika. Sugdan nato pagtikan ni bagong kinabuhi. Sugdan nato. Sa first pa na ginhatag karon dahil Pastor Aiden 3 times na mga lugar niya. Nasa pagkakaroon, dili pa ninyo masaktan, kining akong giimo. Apan mga botra, mga sabi.
Sa una wala ta kasabot nga pabiyaan sa ato ang inom. Karon kabalogid ko nakasabot na yun sa ato. Sa una dili gyud kasabot si Pastor Pedro sa sigarilyo o inom. O karon nakasabot nako. Ug nakasigurado nako kasabot siya. Then soon, kung napatay wala nasabtan ni soon, pasagdi ng Diyos muhatag sa tuwa kung pamahagin natin sa. But always ask, ayaw tong masakit ta, kundi kadtong makarealize ta. Dili pinagis bunal, kung dili dapat realization pinagisa. Best thing pag ang realization dinhi sa pula. Pero pag ang realization pinagis bunal sa Ginoo, amo na gingon kanay. There will be consequence. Reason, kung sa may mahitabo, ang Diyos nagingon na ang tanan nakatuyuan maayo. Alam ni atong ay gugma sa Diyos. Maray ko ng atong hari, palapakan nato siya. Maayo mo nito sa. Salamat, yamin ko kamatanan nga manindog ka. Salamat sa atong Ginoo. Thank you sa tanan niyang pagkamaayo sa atong Ginoo. So, Igsoon, salamat sa pagpadayon ni mong tanaw sa mensahe sa Ginoo. Hinaot ko nga doon na kayo nakatunan karon. O Igsoon, salamatan ti ka nga dili ka mobuhi sa mensahe sa Ginoo. Isa pa man sa tanang pagsulay, Igsoon, pulong na gaingon ka nanglan ginatumbian ng tanan para madawat nato ang gingharian. Igsoon, dili ta makadawat to bisan unsang butang kung kita dunay gigunitan mo na. Igsoon, gihawag kita. Uy, ang tanang mo gawata ang bago ang mga gingharian sa Dios. Kaya giandam ka nato alang sa kinabuhing walay katapusan. God bless Igsoon. Share ni siya sa imong mga minahal sa kinabuhi para makabot sa kanila ay lahat sa nga mulawan. Salamat, dalay ko na atong Ginoo, ang hari ug bugtong manuluwas. Amen ug amen. Bye-bye. Shalom.